Kini tinuod nga nahitabo dito sa Amerika. Dunay inosenteng 10 anyos nga bata, dala ang iyang sinsilyo nga kwarta og niadto sa tindahan og nangutana, "Sir, do na mo'y baligya nga Ginoo?" Nasuko ang tindero kay abi niya binuang ra og gipagawas ang bata. Nilakaw ang maong bata dito sa laing mga tindahan ug halos nahurot niya sulod ang mga tindahan dito nga dapit apan wala gyoy baligya nga Ginoo. Sa ika-69 nga tindahan niya nga gisulod, dunay usa ka tindero nga tigulang na ug nangutana kaniya, "Nganong mopalit ka Ginoo?" Ug ang bata nitubag, "Sir, ang akong mga ginikanan patay na ug ang nagpadako kanako ang akong angkol. Apan last week nahulog siya samtang nagtrabaho sa construction. Unconscious siya ug ingon ang doktor nga Ginoo nalay makaayo kaniya. Mao nga nangita ko Ginoo aron maayo siya." Ug ang tigulang nangutana, "Pilay budget nimo sa Ginoo?" Ug ang bata nitubag, "Na ako'y $1 diri sir." O gihatag sa tigulang ang botelya nga gamay nga kuno mauto ang Ginoo. Nidali dahil ang bata pabalik sa ospital nga malipayon dalang botelya nga abi niya Ginoo. Gihatag dayon niya kini sa ihang angkol apan taud-taud niabot ang mga world top doctors aron maimbestigahan og matambalan ang iyang angkol. Pila ka semana ang nilabay, naayon ang iyang angkol ug ang taga-ospital niingon kaniya nga ang tigulang nga billionaire mao ang nagbayad ug ang nag-hire sa mga experts nga doctors. Ug giadto dayon nila ang dapit sa tindahan diin didto day ang tigulang nga billionaire magtambayan sa panahon sa bakanting oras ug sila nakadawat og sulat gikan sa billionaire nga nag-ingon, "Ayaw ko pasalamati, gibayran sa imong pag-umangkon ang tanan nga gastuhonon. Pasalamat ka kay duna kay pag-umangkon nga nangita og Ginoo." See in life, bisan unsa nato kay inosente, apan sa dihang tawgo na nato ang Ginoo, pangitaon na nato ang Ginoo, siya magapakita kanato og dagkong mga butang nga dili nato dahumon.